Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Mga kandidatos dakbayan sa Talisay, Milagda og kasabutan o peace covenant aroy pasalig sa mapahigayon ng usa ka malinawong nga eleksyon. Ang Talisay usa sa mga dapit sa sugbong nga init ang panagribal sa politika. Ang report ni Alan Domingo. Sulod sa simbahan sa dakbayan sa Talisay, nagkatigom ang tanang mga kandidato alang sa peace covenant signing. Gilangkuban kini sa mga magpapili pagkakonsehal, bisi-mayor ug sa pagkamayor gikan sa nagkalain-laing partido. Unang gipapirma ang mga mayoralty candidates, re-electionist Johnny De Los Rias, Eduardo Gullias ug Romeo Villarante, hangtod na sa ilang mga tandem ug dayon sa kaubanan nila sa partido. Human sa pinirmahay, naglamanuhay ang tanan nga mga magkaribal sa politika tungod og alang sa hiniusang tumong nga kalinaw sa eleksyon. Ang peace covenant gipaisugdahan sa COMELEC o sa Talisay PNP. Kani gamay ra kaayo ning gesture nila nga mopirma, pero dako na kayo nagmeaning namo og sa mga katawhan nga sila nga nipirma gyud sila para sa malinawon nga eleksyon. Ang mga kandidato ba nga magkahiusa nga on election day, ang doon na ma-achieve na to kanang gitawag na to nga peaceful, kaning honest, orderly and credible elections. Samtang adunay mensahe ang kura paroko sa Talisay sa mga kandidato. Your signing a peace covenant is not enough and meaningless unless you practice it during your campaign sorties. Alan Domingo, Balitang Bisdak.